Salamat. Na timingan. Wala. So majong adlaw nitong tanan guys, gumbati si Nicole dari panangtang daning amakan para gamay na lamay trabahoon sa mga panday dari among ginahinay pud namo ni Nicole. So baklas ning mga amakan. Kay ganahan mo si Nicole nga siya magbaklas-baklas pero ang ginang pag-amping kay naara may mga kuanda na kanang lansang. Diya guys kanang memorable pud ni namo ning balaya guys kay bisag nag-udit na ni wa gyapon ni siya na guba. So karon na siya nagiguba. Salamat ka ni Ma'am B kay ija ning gibag-o niya. Malay guys ara na di pong kagabok. Diya harap pod ning gitagpi-tagpian. Ganahan ko no siya kay ma-exercise kuno pud siya. Liwat ba yan na siyang inahan no? Di pa boring man gud tay buhaton ba? Samtang wa ko. Ganahan raman siya Ma'am B. Ma'am B. Kay pinturahan ni Papa Edi ag kani mga gi-weldingan ba. Tibay kay ni sila kay upat ka poste god. Hala na po na si kinahanglan ani katong ipang barina sa kulurop singa na to. Isabay na to sa kulurop. So sugda nagguba. Hinihini na muna ni Nicole ganiha ya na sa kanas. Boss Joel. Lansang. Kay umbrella din asiya. Hinay ha. Magbatog kwas lawas. So ampo lang jud ta nga di mo uwan kay sa libo ni diri mo sugod sa hala taligsik na lagi nak. Kuan ganang nay tangtang na tanang atup. A few moments later. Hello guys, madung adlaw nitong tanan guys, sa duday ko dari sa briefing guys kay inalagi gis nga gayran ron. So kuan siya guys, ninang ni Nicole ug ninong. Diya igagaw ni Papa Edi, first cousin, so ano siya yung ninong ni Nicole ug ninang. Diya kauban ni ijahang anak pud nga naginusarang anak nga laki. Diya nay pud sila bisita nga ni uban. So mga taga Cagayan ni sila guys. So mananaw sila og whale shark, diya matupod sila og Sumilon Island. Hi, good morning. Hi, good morning. Uy, nga malagi. Tiga Amerika. Kay dagay na bag isa ba? Siha man niya ko hang. Di makakamutan aw. Wala na. Kuan ganang dagan kay iya. Magpapatag ng number diya, di ba pwede mo kog number ginanin na amo. Kiss ma'am. Ay, guwapaw na yun ako ni Amas. Pili na lang yung mga distributan niya. Mga tulina, mga isa man, kanang isutra ninyo. Naya akong pag-umangkon na kaedad ni Cristelia. Hi! Juram! Shout out diha. Gwapo. Mga look. Kwan, unom. Unom ga. Palo ka lang. Ay, sila. 1, 2, 3. Tapi isa. Ay, dira dyan. 1, 2, 3, 4.
Diya guys, kay ilang number 155 pa man. So, naka-decide sila nga mamahaw sa. So, nagbaon din sila kay birthday man din ni Joram, August 5, manang nagdapod sila og litsong paksiw at tukulo sila mamahaw sa bahay. So, amo sa ning ipacheck daning amuhang number kay 155 pa man, balik rami. Diya guys, kay ganahan lagi sila dari magkaon kay dugaw lagi ag dagat. So, nagbaon pud sila og ilahang kanan kay madto lagi sila og Sumilon Island pud. Litsong paksiw. Mananaw sila whale shark. Salamat! Na-timingan. Wala. Dili, okay ra na. Namay mga butman dito nga maglingkod ra. Na, okay na? Nyat, ha, okay ra na. Dali kayo mag-picture sa mo. Ganihara mo day tagitawag di ay. Gahinay-hinay pataglakaw. Gamay, pangita dito ga kaw. Kariga, oh, kariga. Kariga imo ha. Ako na ang kulbi. Usakto ra na ga. Tangtango ra man gyapon na kay manguan mo. Ang ban ngali dili na mag life jacket. Dali picture sa mo diri kay gitawag na ra mata. Asa naman si Dili picture sa mo picture. Picture sa mo dira be. Against the light man. Wala. Kamera ang 145 boys. Wala may motingog. Ako 55. Pila ka ba? Walo. Kasi kato 165. Sa number niya. 155. 155. Yun. Kau, naog mo dito. Asa man yung kasi nihawid sa kamera. Oh. Lakaw move. Okay, move. Ha? Enjoy. Oh, shout out diha si I-transfer. Asa raman to? Naginuto ni ako hang lakas sa kana mo. Camping mo, enjoy mo dito. Ay, danglog na imong sinilas. Sit ako ra bang gikuan ani kay manok. Nabit-bit og lain rubi ka kasi nagtuo tong mga tao. Gigutom mo dante ay doli ante. Dili. So mambi di ana dagi deliver na dai ag unsi ka ingani. Yato ag uban dadto mambi to ah. Yang gi bahig ni Nicole kay iyang rapuhan og para sa kalawang. Nagilanggi grass nila og pintura para mauga. Para makabit na nila na. Pero isa ka na to nilang upat ka agi asimbol.
Tira na. Agi mong legs na kay maitom ka. Ha? Dili ka miti. Hindi agi celebritan ko nila og kuano birthday. Gasugba sila og kuan sa Ate Alma. Gasugba sila og karning baboy og kuan. Ay isda. La, busy po sila dito kuan oh. Kumbati sila trapo sa kalawang. Niya pa isda dia. Sa isdaan na daw. Parang lamia kay kuan oh, sinugba. Di ato sa ipon. Saka baldiha aw saka lingin oh. Kari. Gi-celebrate jud ninyo akong birthday. Mapaul kay Mara jud ni akong dalit ninyo pansit kay wala jay ano nung pud si Alma. pagluto ko Domingo. Oh, di rin ako na. Ina na sila dunggo na sila. Kuan yung prato dia dong. Okay ra ba yung sudan? May kay naa ka dito, naa sa tatay dito. Sila nagi pinturahan dia. Tapos si Nicole diyan nangaon pud. Nangaon dadtog duha ka kuan ang tatay ni kuan ang ihang gidala. Tatay ni Joel ug ijang gisuon. Ayo tisuan. Kung taon rube. Ning kaon man ko. Kana na lang butangan na lang nag-ayos mo inom mo. Yan naman gi kabit na nilang naas. Tunga. Takpan gamay. Gamay na ha. Takpan. Oh, gamay na. Sige. Hop, lapaw. Para na sa. Ora di mo na lagi. Kuan gi. Lagi parusahan wa. Asus Cruz. Nah, konta dulu kainit. Kalo, magwag kalo. Inita mo guys nga tanan. Mura ba kawanon oh. Lo. Dapat ituduha. Kadi kaya. Uy, ini. Luwi kayo eh. Bugat. Saka dito pa, duha mo alsa pa. Tindog na, lamat sa Ginoo. Grabe guys, di jud lisod, di jud lali mag pasakaaning kuan. Bugat kayo. Hop, atras gamay. Okay. Patong sa dito patong. Sige.
So bibo ka ang birthday guys kay na yung mga nagkikantahay daris bikas. Salamat ninyo, salamat. Salamat. Uy, padapli jud din tawon. Balik na lang mo yung nagka-Domingo pohon. Pag hinahina ikaw mag-drive diha. Huwag kag-amping ha ikaw. Amping mo kay nagangat katawa-tawa na nahubog ko. Dige, salamat. Pag-amping ha. Ay, dili man ikaw ang mag-drive ka. Dili ka mag-drive. So, manguli na sila. Ay, salamat. Salamat kayo. Amping mo ha. Ay, di ko na sikod. Asa mo kalma mo kay? Kalma. Dire lang kalma. Wala. Ay, di ko na. Malandre pre. Kaningon sa ha? Di ko nasa likod ra man ha. Ha. Ato ba na lang ka? Ako ginubo. Ipadala na lang ni Aster ugma. Okay. Ay balon na ay kwan oh. Ha? Oh, na man yung ginubuan diha. Ay mo, una na di. Na sige, amping mo. Juram, pag amping juram ha. Nanginira mo. Sige, salamat. Di kasi Pilato na ana dai diri oy. Oh, salamat. Bye, salamat. Amping mo kuya, unyot. Oh, ikaw paghawid ha. Sige, salamat, amping. Hindi na sila guys. Yang palitanay mangunag baboy ng iyang sakyanan. Nguli na sila guys. Diya. Na kuha na jud guys. Salamat kaadyo ni Mambi. Napurma na jud Mambi. Salamat kaadyo. Ugma pa ko na estimate ng scene kay rong klaro jud kuno ni ba kay hapit naman mo alas 5 sila na gihuman jud nila nagsaka. Diyan na guys na arang ka nice kaadyo. Mo ni say ahos-ahos nga kuan injo ning itanom kay arong bantay sa has lagi butangan dari kay lira oh. Ako po nang ini ri andari oh. Kay nindot na siya og mubuwak. Ja daghan salamat kay Kadyo sa tanan ng mga ning-greet sa akong birthday ja. Nangabot man sila dani ninang ni Nicole ug ninong kay nananaw po sila wheelchair niya. Ning uban po tong igagaw ni Papa Idi nga nagda sila daghang pagkaon. Yan nangahubog na. Nangahubog na. Nak agbuko kuno nak dad anak. Dili ibutang kuno diha. Nangahubog na. Ja, timing po dira nga abot na wa pa ni kun natiwas tong tamit sa tumoy. Kay ni taligsik man. Na nahipos na.